Yung mga tahanan. Naatay nga inuod ng nganlan ni Marcos nga. Ati kay parihat nga kay tasan. Na Marcos. Nganlan ni Marcos nga Marcos ngan. Mark in town. Mark ngan, di ko ganahan tawag og Marcos. Lakot kita minaw. Ganahan. Sige lang, pag sa mga. Marcos! Bye bye. Marcos! Ganahan ito Marcos. Ihat ko lang. Patawag ito. Barangay ka ron. Di, Marcos, magiging ka. Marcos nga Mark ko. Mark ko nga, dili ko Marcos. Marcos ka, oy! Ato lang ko, Marcos! Abay! Pantay lang ka. Patawag dito ka. Marcos! Pantay lang dito ka. Ito na. Ato ko barangay ron. Nangot yun eh. Hindi ko ganahan yun. Ano, ganahan ko Marcos nga di makubangat. Ay, lisura ning kapitan ta. Mujuti lang tag barangay itong kinay husayon. Kining among barangay, daghagi kay mga maldito. Di gyud sila magisabot-sabot, di makigsabot-sabot sa mga gagmay kay mga kasungian. Eh gusto bang nila na husayon sila kapitan? Paano na niya kapitan, pati pagkabisiha? Ha? Wato pagtigbakay, muari pa sa babae, napakoy, daghanga, siksitari nga kuyugan, daghan ko pagpumahan ba? Oh, Kategory! Diyan may sumo na kukap nga. At tubang ko na ko ron, patawag mo ka nila, problema niya. Maaw bitaw, nay, maaw bitaw na imuha ng sumon. Kamu may una po na kong husayon. Sa sunod na po ko na husayon. Nag-away ras piso. Nya kamo, Ay. kung lahi man yung ginalisan, kung saan man yung ginalisan nga, tungod man ni sa pagpahingaan na mo di maaw na yung pangan. Yo. Oh, Eh, ari, magbuntag ka. oy, dala, maaw ni siya ikuplinin. Pagpunan, naliri. Ari, Ako mo ni Singgi. Patawag ka, nagbugal doon ng kapanan eh. kami na, ko nga, ayaw mo pag dinapatay Lakot rin, ha? itong taon na ni. Ikaw mas taguroy no? Ikaw to gatawag na ko sa hapog Marcos. Ay, gitawag di ka. Kaya mo ako nga, amigo ta. Marcos, natural naman na siya. Pisa mang initinul panganin mo doon nga, magsuko ka maghingalag Marcos. Dili ko Marcos. Mark and Zero ko. Mark ang zero ka. Oh, Mark and Zero. Mo na ako tinong pangalan, dili ko Marcos. Sabi kay mo na nga sa kahitasan ni. Yan lang, yan di mo ko baka gitawag. Oy. Maore mo na so. Ano na, igo ko na mo Marcos. Ngayon mo na pangalan di ay Mark and Zero. Buka nga na So may angay buhato na lagap nga. Bugal-bugal man yung lagap. Hindi sila siya bugal-bugal do. Ano masuko ka mahingan lang ka Marcos? Ha? Kanang Mark do, muna siya in English. Kanang Marcos, binisaya na siya Mark. Muna siya, kung siya gusto rin mo. Hingan lang kagbato de Rosa tungo na imong, oh! Di siya mayo ka. Oh, di na. Ay, kasuko, hingan lang kag Marcos. Pareho. Ayaw! Ayaw!